atong kuan ron vlog karon mag-ayuta sa drinker muna drinker guba siya itong alisdan na alisdan to sa drinker guba anak niya anak pagin sila ano yung mga anak unong radyo kabuok hapit na ni malutas yang usa lingkod kalima nag-iay kini burot ang kuanay disdisanan pa na ako nang disdisan pero siya agit man ay gisakitan so mga anak niya mga anak niya nagkuna-unong rabok duhal na nila po kung anay mga gamit tubig akong feeder ho so ato siyang gipagasan ito pa ato siyang ginapiwan gasa ito nag wild ang PH mo diyaron sobrang kamulita puspusan ni karon unong ragid kabuok kansi sa taron usa kalima nag-iay grabing inita puting inita sa may mga itoy dari itoy mo dari nagbantay ay usay pasok ay bantay gwardiya mo dari ayaw mo kalimutan pag-subscribe pag-follow sa akong channel